Ang Ginoo manaa kaninyo. Manausab kanimo. Pagbasa gikan sa Santos nga Ebanghelyo sumala ni Juan. Himayaon ikaw o Ginoo. Ang mga Hudiyo nagbagulbol batok kang Hesus kay miingon man siya, ako ang pan nga gikan sa langit. Busa miingon sila, dili ba siya si Hesus ang anak ni Jose? Nakaila kita sa iyang amahan o inahan. Busa nganong miingon man siya nga gikan siya sa langit. Si Hesus mitubag, ayaw kamo pagbagulbol. Walay makaari kanako gawas kun ang amahan nga nagpadala kanako magdani kaniya ug banhawon ko siya sa katapusang adlaw. Ang mga propeta nagsulat nga ang tanang tao tudluan sa Dios. Ang mamati sa amahan ug makakat-on gikan kaniya moari kanako. Apan wala kini magpasabot nga may nakakita sa amahan. Siya nga gikan sa Dios maulamay nakakita sa amahan. Sultihan ko kamo ang motuo may kinabuhing way katapusan. Ako ang pan nga naghatag sa kinabuhi. Ang inyong mga katigulangan mikaon sa mana didtos kamingawan apan nangamatay gihapon sila. Ang mukaon sa pan nga gikan sa langit dili mamatay. Ako ang pan nga gikan sa langit nga naghatag sa kinabuhi. Ang mukaon ining pan dili gayod mamatay. Ug ang pan nga akong ihatag mao ang akong unod aron mabuhi ang kalibutan. Ang Ebanghelyo sa Ginoo. Daygon ikaw o Kristo. Ang atong unang pagbasa naghisgot og panaw. Ang panaw ni Elias padong didto sa Sinai. Kini si Elias mao ni ang propeta nga nahibilin human ang mga tao sa Israel minghimo na sa ilang grabe kaayo nga idolatry. So si Elias nalay nahibilin nga tinuod nga propeta ang gipaminaw nas mga tao ug sa mga hari mao na ang mga mini nga propeta. So ang pulong ni Elias di na nila dawaton, buot na nila siyang patyon. Motong ning kagiw si Elias milikay nya samtang galakaw siya naabot siya sa desierto porti nagyong gutuman ingon na lang siya sa Ginoo, patya na lang ko Lord, patya na lang ko. Karon sa inyong panaw aning pakigbatok og COVID wa pa mo kauna-una nga patya na lang ko. Amayo basig mamatay mo nga malipayon. Pero ang Ginoo niingon, ayaw nganong hadlok man kag mo biyahe siya, wa may pagkaon, wa may tubig, desierto pa gyud, luya na kay kustanan. Gitagaan siya sa anghel og pagkaon. Kamot sa anghel nga sinugo sa Ginoo maoy nagpakaon niya. Gikan sa pan nga gikan sa tos Ginoo, dili gikas bikiri. Ambot og nangawa tong anghel sa bikiri, idangat to, posible sa tingali. Pero man tingali anghel nga kawatan no. Gikan kita sa Ginoo. Asam sa kagbikiri dito nga wa may CNN dito, si sana na skina. Wa may Julius dito. Desierto man to. So gipakaon siya. Ngano man importante ang pagkaon aron makapadayon sa panaw. Importante kay pagkaon. Bisag kamo kanang mupanaw mo ka namang moadto mo laing lugar. Ang una gid yung hunahunaon kaon gyud. Nyag magdaga na gani, asa man ta mangaon? Ana. Kana gyud kaon. Ang pare lahi magunahon-naon, asa marong misa aron ka kolekta ta. Sa ngano mangulikta mga kapader, aron gyapon makakaon. Patayng pare og way kolekta, di ba? Mao man din naon. Kamo sad trabaho, standby na kuha ni Roy kapalit og pagkaon. Importante kay pagkaon sa kinabuhi. Pero matod pas Ginoo, ako ang pan. Ako ang tinuod nga pagkaon. Mo na ang Ginoo naghimo siyang kaugalingon nga pagkaon.
Unsaon man nato pagkaon ang Ginoo? Unsaon man? Kinahanglan mo tambong kas lamisa. Karon rabano lahi na rabaron ang mga tao mangaon, isig na lagbunlot sa bahawan, adto ngadto siyang kwarto, adto siyang internetan, adto kan isig na lagbunlot, no? Take out na. Nindot yun lamisa. Muna dinhi sa atong simbahan ang Ginoo sa iyang pamaagi, duha ni kabuk lamisa nga makakaunta. Ang lamisa sa iyang lawas nga mao kining lamisaha, dako, og ang lamisa sa iyang pulong nga mao ang atong ambo or lectern. Kana ba? Diha. Muna kan-o nato ang Ginoo diha niya nang maong lamisa og dinhi niining maong lamisa. Dili gani na di gani to siya makaon aning duha, kuwangan ang atong nutrients. Na may uban mo simba, igsimba, maminaw lang ko, ganahan ko aning humiling father. Or inigon, musimba lang ko, inighuman aning basa, mulakaw na ko, kaya wagi ayaw mo humili ni pariya. Sa to pa, kadto imong kanon. Pero igabot diri, nganon di man kamo kalawat yan. Nagpuyo-puyo mangod may pader. Wa man gud ko kakumpisal pader, nakapatay ko. To ara ka mukaon dito. Dili. Dili pwede. Di man nimo pwede bahinon si Jesus. Kanon gyud nimo siya siyang pulong, kanon sa nimo siya siyang lawas og dugo. Nya kamoron dinhing nanimba. Mangaon mo aning duha ka lamisa. Wa mo magduka-duka ron dia samtang gabasa diri sa pagbasa. Oy, ako kuno mong suwayag pangutana. Unsay tubag sa Salmo? Pwede na mo mamatay Unsay unsay gisulti ni San Pablo sa ikaduhang pagbasa, unang linya. Unsa gayto pader? Mao na siya. Nya, unsa man nato pagkahibaw ana? Attentive, open mind, open heart. Si Kristo makaon nato kun ang atong hunahuna abli ug ang atong kasing-kasing abli. Muna ang iyang pulong masabtan sa mga tao nga mapaubsanon. Kana ba mga tao ba nga gustong tudluan, dili gustong manudlo. Karon dinhi sa atong galingkod ron dinhi og apil ning gabarog, kinsa kaha ang gustong tudluan? Taas ang kamot. Kanang gustong makaton ba? Tanawa, tulo ra kabuk ang niisa. Ang uban sa kamaon ako ani kapila na kuminaw na. Si balik-balik ana, maura gyapon na koral ana, maura gyapon na. Utang di paninglon, maura gyapon na kabit-kabit, maura gyud na siya. Kay bahaw na ko ana Ana gani kag inistoryahan, ang pasabot ana sirado ka, di na ka gustong tudloan. Nya ako sad pare, naasay mingon ako pader, murag sayop man to imong gisulti nako. Kinsa maroy pare nato ani? Kana buango na sa kuana. Kay nganoan, matud pa ni San Pablo diri sa atong unang pagbasa, ang unang linya niya, ayaw ninyo pasubha ang Espiritu Santo. Kinsa man ang Espiritu Santo, siya ang magtudlo kanato. Tagaay siya higayon. Nya kinsa may makapasubo sa Espiritu Santo nga mahimong sirado ang utok, kanang gasigig away, kanang gasigig dinumtanay, kanang gasigig buhat anang mga sala. Muna ka na mga taong gasigig dumot, gasigig away, gasigig himo anang mga malaway, gasigi og practice anang mga sala, kahakog, kadao, garbo, pagkamasinahon, pagkalibakira, libakiro, igsimba ana din, di na maminaw sa pulong sa Ginoo. Di na laminaw. May kamo karon, wa mo anang pamakak. Wa mo anang libak-libak. Wa mo anang away-away. Wa mo anang dinumtanay. Adi mo kabati sa pulong sa Ginoo Magsige lang mo criticize. Di na mahimo. Inigingon ni Kristo,
kaon mo na ako. Saan mo pagkaon niya? Ungo ka. Kaon taniya. Anong sa buwang? Pakanon taniya, ungo na siya. Imuuntang ungo. Di na kita ma-open nga ang pagkaon di ay niya mao ang pagdawat sa iyang pulong o pagbansay niini. Nga ang tanang gisulti ni Jesus makahatag og kinabuhi. Basta atong sundon, inigingong Kristo, kung sagpaon imong pikas aping, ipasagpa ang pikas, mabuhi ka. Hubag lagnaong, pero buhi ka. Motoo man na, dili. Kusga. Bantay, ha? Kanang giingon ni Kristo nga ibaligya ang tanan ug ang halin ihatag ngadto sa mga kabos, makabuhi na, di na makamatay. Tuo mo na. Ihogro niyo tanang kwarta dias kolekta. So, unsan na ito ipakaon pa di? Wa na kam tuo. Mao na siya. Kana bang ayaw na lag-analysa, ayaw nag-question na kung tinuod bang makaayo nato ang pulong sa Ginoo. Ang paningkamuti na lang sabta, higugmaa og praktisa. Kana mo'y paningkamuti. Ayaw pag sig-analyze, unya katunog, unya. Ana. Mingon sa pari, unya, guwa na lang gikolekta, sige tagmisa. Unsa na pala itong kabuhi? Patay ta na. Ayaw na padir, ayaw na nabutang presyo ng mga sakramento, kanang bunyag, kasal, konfirma, kanang mga misa. Ayaw na nabutang mga buangon ra ba din mga parisyoner, ug atos ang ingnon nga kamulay magbuot, love offering, tagahaalan sa tag 20 pesos. Nya ang ilang hikay dito tag 2,000, tag 20,000. Nya diri ang gihatag 20 pesos. Alkansi ta ani, may rabaw tag muhato din bisag usa na ka kilong inasal, di ra ba gyud. Naway batasan. Hala, presyohin na diha 2,500. Waga ni, way bunyag. Oo na. Nya, pulong panas Ginoo dili. Kusga. Nya ato nang gi-practice dinhi wa. Gi-practice. Katong ningong gi-practice, wa gitoy simba-simba. Karon pa gito kasimba. Oo na. Ako naminaw ko sa pulong sa Ginoo mo nang ningkamot kog implement nga love offering kay ang gusto sa Ginoo gugma. Ang imong paghatag basis gugma, dili basis imong kadato or kapobre, kung dili sa kadako o kamainit sa imong gugma sa Ginoo. Kay ang nahigugma sa Ginoo, ang mukaon sa Ginoo matakdan sa batasan sa Ginoo. Mao bitan ang ginapanultiyon kamaong wana, we become what we eat. Di ba? Kanang mga tambok diha, hingaon nagtambok. Muliwat man ka. Kanang na nagluspad ang naong, wa na'y hapit kaon. Kaya nagpaslim na, mo nang dali kayong kuyapan. Kana sa mga himsog iglawas, mga tigson kayo, sige nag-aerobic, sige na sila practice, gapagahi na lawas. Nya kaon na sila kanang pamasol ba? Pamasol. Kana sang naang gasigi na lag dialysis, sige nagkaon og tamis, kidney failure ang labas. Muliwat man ka si mong gikaon? Hilingi anay mong tupad. Tanawa o sige kaon, baboy, isda. Sige tanawa. Dakoon ganig mata, isda na. Dako kay kapapangig, baboy. Joke lang na yan. Pero ang nindot, muliwat tas Ginoo. Muliwatas Ginoo. Unsa may nahitabo ni Kristo? Nagpakamatay para sa kaayuhan sa tanan. Kana bang kamaunatang magpakamatay para sa kaayuhan sa tanan? Kana bang kamautang mo paambit para sa kaayuhan sa tanan? Dili kay magsigi gunahuna sa kaugalingon. Or kansin ako no? Ngigano? Kansin ako no? O kamo mga asawa, nagsigi ba mo gunahuna sa kaayuhan sa inyong bana o inyong kaugalingon? Kinsa dining asawaha nga ang iya ra jong gihunahuna ang kalipay o kayuhan siyang bana. Tasa kamot. Mga buangon mong dagko nga asawaha mo. Kinsa sa dinhi nga mga bana nga ang imo ra jong gihunahuna ang kalipay, seguridad o kayuhan sa imong asawa. Tasa kamot.
Arang-arang sa choir kay duha ka buok bakako, no? Ano adi bitay? Na duha ka buok nga buotan nga ni Isas kamot. Congratulations. Arang-arang na lang kay duha. Wa ta malkansi ani misaharon. Pero sa asawa, amot wa ko tan-aw sa choir. Na ba diha asawa tiya sa kamot? Wa no? Buangon gini mga asawa. Kinyaharang ilisan. Na wala ko yung diferensya kay sige tagkaos Ginoo kunuhay, sige tagsimba pero di ta muliwat niya pasabot unsa may tawagan na sa ato mga nutritionist indigestion unsa tawagan na bang di ka kahilisan ba o wa ma-digest ba mo na sa usapag maayo usapa aron gyud ang nutrients ma-distribute sa imong lawas wa nimo usapa wa nimo gi-digest. Pero pasalamat lang punta nga naa say uban nato nga mi-digest. Mo na inig-ingon nato naataroy gi pamaligya nga slat. Palit dayon. Palit dayon. Pero na say uban magsige lang tutok na nasad slat. Kanan ko sugay mo reklamo na nasad slat nasad. Ang inyo nang buwa unsa may tabuan ninyo? Unsa indigestion na. Indigestion. Di man ganahang mo share. Pero naagi pipila na to or daghan sad nga mo share. Mo na karon katong gipamaligya na tong 5,000 ka slots na hope and opportunity na close naman to atong niaging Huybis kay hurot naman to karon ang atong total nga nahalin murag niabot yun og 5,052 slots. Lapas, sakpa. Close na sad ang atong divine power and salvation nga tag 5,180 slots man to. Pero sige pa ta og dawat og kuan kanang napa may mga pledges kuto pa man ni Oktubre. So including sa mga pledges ning abot pod ang atong halin og 190 slots. Di ba? Sa lapas gyapon. Ang pangutana, sige man gimog simba din kapalit po ni mga slots. Dagan kay din wa mo palit insa pa wa mo sa toy ka-afford duha ka buok PWD ang nakapalit sa hope and opportunity slots. Ang usa butang, ang usa na putlan sa iyang tiil. Nakapalit duha ka buok. Kamo saktos mata. Saktos tiil. Wa kapalit. Congratulations, nakapalit. Nyaharon di mo magmahay, tagaan ta mog second chance. Natay bag-ong mga slots. Dili na ni para sa atong parokya. Gihangyo ta sa Archdiocese, pinaagi ni Monsignor Ruben Labajo, nga mutabang niining dako nga proyekto sa atong Archdiocese kaning Kapilinha de Fatima tuan ni sa San Remigio karon gitukod nya ila kong giapil aron mahimong chair sa fundraising kay 40 nilang paningkamot ani ang budget ani 32 million kanabang replika ni sa kapilya sa Our Lady of Fatima dito sa Cubada area. Di nagpakita ang atong mahal nga birhen na sila dito'y chapel nga gitawag og Kapilinha de Fatima. Unya upat ra ka replika sa tibuok kalibutan ang ilang gitugutan nga mohimo. Ang pinaka latest karon kining naa sa San Remigio for the nations in Asia. Ang napilian Philippines in Asia. Unya napilian pag yung Philippines human sa daghang deliberation sa World Apostolate of Fatima Philippines ang San Remigio, takop San Remigio. Nagsige na nakarog construction sa 32 million nga budget nakalikom pa lang sila mga 5 million after almost 2 years. Nya mao naron ang gihinay-hinay didto. Nya kay nisaka mga palitonon gibalik na sad sa 30 million ang kuwang. Nya naron sila na dawat nga donations nga niabot mga 500,000 so na 29,500. Nya nagpatabang man sila nato
anad man ta dinhig slot-slot, mamaligya tag 29,500 slots. Palit mo. Tag 1,000 kada slot. 1,000. Nya ang title aning maong slot kay mahal nga birhen man ang sentro ani, nya archdiocesan wide man di man sa atong parokya. Ang title is Mother Mary's Healing and Deliverance. Ang kalibutan karon nagkinahanglan og healing and deliverance from this pandemic. The evil of pandemic nga murag midot na tog maayo kay bisan pag sulbaron ang COVID-19 muhimo man sad siya iyang variant. Wa ma-deliverance. Nya ato kunong suwayan og ampo sa mahal nga birhen pinaagi sa pagkuot o gamayng hinabang para niining iyang kapilya nga mahimong replika sa iya didtong kapilya gyud sa Portugal, Cuba da area. 1,000 per slot. Nya akong challenge mao kini. Malandong kung may mahal nga birhen, unsa may significant event nga muhatag gid mi aning 1,000. Ang nisod sa kong una-huna nga on September 8 is the birthday of Mama Mary. Sa diha pa ko Santo Rosario o diha ko sa SPFY, inigmisa na kong mga simbahan panahon sa birthday ng Mama Mary, bisag din hitingali, magbaha ang mga bulak nga atong ihatag sa tiilan sa imahe ni Mama Mary. Magbaha ang mga bulak. Ingon ni Mama Mary, ingna sila. Ayaw na ko tagaig buwak karon. Tagailang ko 1 slot para sa kapilinha. And I will heal the world and deliver you from the evil one. Tuo man dili. Hatag na. Manindog ta.